nagdaggo ang bagyong Odette sa Kabisayaan, lakip si mga nangaguba ang mga poste sa kuryente. Gumikan ini nakasinatiw blackout ang tibok Central ug Eastern Visayas, hinungdan nga daghang mga tao ang desperado maka-charge sa ilang mga gadgets aron nga mga pangayo ug tabang ug mangumusta sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Sagad usab sa mga tao ang nangitag electrical power aron nga maka-charge sa ilang mga lampara, lampshades ug flashlights. Apan taliwan niini anay usa ka environmentalist nga maghatag kanatong katin-awan kabahin sa kamay nungdanon sa solar energy panahon sa katalagman. Tara, ato siyang ginabion dinhi sa GMA Regional TV Live. Isgutan nato rong buntaga mga kapuso unsay importansya nining solar energy labi na human sa miigong bagyo. Sitwasyon nato karon nga wa pagyud kuryente ang kadaghanan. Makauban nato environmentalist Dan Diaz. Good morning ug welcome sa programa, Sir Dan. Kumusta ang atong mga efforts sa paghatag og ayuda sa mga nabiktima ni bagyong Odette? Maayong buntag ug Happy New Year Sir Nico ug sa tanang naminaw nato karon og nagtan-aw sa atong programa. So kami sa Seed4Com nagpasalamat sa atong mga volunteers and especially sa mga individuals o groups nga nagtabang sa atong relief operations ongoing since 1 week after bagyong Odette last December. Ang amog yung problema is really the logistical problem going to the island kay ang atong mga pambot, especially sa atong mga partner fisher folks ug mga island hopping ng mga boats nangaguba gyud sila. So very challenging og mugasto gyud mi og kanang 3 to 5,000 pesos para marenta ang atong mga boats ug mahatod ang mga relief goods, especially sa water, canned goods, rice, ug mga solar lamps ug solar charging setup kay nagkinahanglan gud sila og suga, especially sa mga naay bata, tiguang ug masakiton. Naila ka isip usa ka environmentalist, Sir Dan. In fact, ang inyong buhatan, ang inyong grupo naghingusog yun sa paggamit sa solar power. Sa impormasyon o sa kasayuran sa atong mga viewers unsa man kining solar energy, Sir Dan. Yes, Sir Nico, ang solar power na renewable energy very kuan siya kanang environmental friendly. First and foremost, ang adlaw nato naagyud permi, especially sa Pilipinas. Ubang nasod, miski gamay ra ang ilang adlaw during winter, naagani sila solar power na panels in their rooftops or in their kanang source of energy. So, dili siya makadaot in terms of health, no? Dili siya makadaot sa atong planeta kay wala man ta nag-extract og fuel. And we know fuel, fossil fuel sa diesel run nga mga energy or planta, kusog kay na sila mo kanang emit og carbon dioxide nga mao ni siya contributors of greenhouse gas. Sir, can you cite to us an example ni ining solar power? Yes, Sir Nico, kaning atong gitawag na Hero of Light, kaning light in a bottle or eco tabang solar light, more than 2,000 na ang atong nahimo since 2017 sa time sa itawag na earthquake dito sa Ormoc o ron sa COVID, even sa COVID, ongoing ang atong mga paghimo niini kay since last year po doon na po yung mga typhoons dito sa northern Luzon nga nagabuhat po ta og mga solar lamps. Ang atong mga volunteers na na-train nationwide nagahimo ani og nagatudlo og nagahatag sa mga solar lamps sa nanginahanglan miski wala pay typhoon kay daghan mangyod sa atong mga ka-Pilipino nga wala pay mga kuryente, especially sa isla, sa bukid, mga indigenous communities. Nagpasalamat kami sa atong mga sponsors nga ni-donate for our Hero of Light campaign. So mauna siya ang atong ginabuhat ongoing and muadto kita sa Bohol para sa pag-provide pod og mga solar lamps, charging stations, lighting of community spaces. So mauni ang atong programa sa Seed4Com, ang Energy for All.
and especially sa naigo sa disaster, dili lang typhoon, even ni-respond punta sa mga naisunog nya wala sila'y kuryente. Kung na mga gustong mo donate, sir, muhatag og solar-powered lights sa mga naapektuhan, wa pa intaw suga hangtod karon, asa o kang kinsa man sila mo contact, o kinsa may mga target ninyong hataganan ni ini, sir? Yes, Sir Nico, sa mga gustong mutabang, go to our Facebook page, Seed4Com, o pwede ka mo muhatag via GCash, via credit card, bank transfer. Doon na kitay pamaagi para masayon ang inyuhang pag-donate and be a hero of light. So, gipasayon nato ang atong pagtabang nga naarata sa atong balay, support our Hero of Light campaign by providing lights for our fisher folks and families, upland farmers, as well as person with disabilities, PWD, and senior citizens all over Visayas, Northern Mindanao, and Palawan. Kanindot ko di ay ning maong programa ninyo, Sir Dan. In closing, mensahe nimo sa atong mga kapuso nga nagtan-aw ron. Ang among mensahe sa atong mga viewers sa GMA 7, so daghang salamat sa inyong suporta sa kanunay o paminaw. No? Contact ang atong page if you want to help and volunteer or donate. Dali ra gyud kaayo, o keep on helping one another to protect people and planet. Alright, with that, daghan kay salamat, Sir Dan, sa pag-uban ka namo o pag-advocate gyud sa solar or renewable energy labi na gyud rong panahon na mga kapuso, environmentalist ug nanguso sa ka-NGO, Dan Diaz.